Kasagaran sa gisubay sa katawhan karon sa atong kapanahunan karon, ang dalan nga asa ang hayahay, asa ang tawhay nga dalan, pagkinabuhi nga dili magkalisod, ipatuyangan ng ilang kaugalingon nga kalipay, pagbuhat sa mga butang nga mga tawhanon lamang. Igsuon hinumdumi nga ang pulong sa Ginoo nagingon sa Mateo 7 versikulo 13 nagingon, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Samtang may panahon pa sa imong kinabuhi nga ikaw mo alagad diha sa Ginoo, nga ikaw mo simba diha sa Ginoo, nga ikaw mo serve nga naha sa Ginoo, igsuon buhata ang mga butang nga makapahimuot diha sa Ginoo. Atong hinumduman nga ang sigpit nga ganghaan paingon ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kay kung nag-antos man kita sa kalibutan karon, atong hinumduman nga kana nga ganghaan paingon kana sa gingharian sa Ginoo. Kay ang lapad nga ganghaan paingon kana sa kalaglagan. Igsuon ayaw patuyangi ang imong kaugalingon, tungod kay ang pagpatuyang sa kaugalingon nga dili kabubuton sa Ginoo paingon gyud sa kalaglagan. Kay mao kanay kasagaran, mao kanay gisubay sa kadaghanan, mao kanay sayon nga dalan nga gisubay sa kadaghanan. Igsuon nasayod ako nga sa atong pagkatawhanon usahay makatan-aw kita sa kalipay nga kalibutanon, makatan-aw kita sa kalipay sa uban nganong ikaw dili malipayon nga sila malipayon. Igsuon hunahuna ang mga butang nga kana nga kalipay nakapahimuot ba sa Ginoo. Igsuon lahi ang kalipay nga Kristohanon, lahi ang kalipay nga ihatag sa Ginoo nga ni kanato kung kita musubay sa dalan nga gusto ni Lord nga imong buhaton sa imong kinabuhi. Igsuon sugod karon ayaw tan-awa ang kalipay sa uban nga katawhan nga wala makapahimuot sa Ginoo. Tan-awa ang kalipay igsuon nga makapahimuot sa Ginoo. Igsuon lahi ang kalipay nga Kristohanon, espesyal ang kalipay nga Kristohanon, tungod kay espesyal ka ni Lord, espesyal usab ang kalipay nga ihatag ni Lord kanimo. God bless sa tanan.